Yes, hello guys. Mao ni ang fish pond diri sa kay Angkol Sinto, no. So mao ni ang mga panginabuhi diri sa amo ang dapit. Fish pond kasagara, guys. Kasagara, no. So ang fish pond gibuhian nila og king crab, pansat, bangus. So mao ni ang panginabuhi diri, guys, sa taga diri sa mo ang lugar, no. So mo ni ang dagway or hulagway diri sa Mindanao nga diin diri ko nagdako, no. So mo ni ang kinabuhi, guys, amo diri. So ang mga tao diri, guys, is ang panginabuhi is mag-fish pan, unya mag-dike, unya manginhas, manghuag sisi, manghuag mga talaba, or unsa ba din nga klase-klase nga para lang gid mabuhi ang ilang pamilya or amo ang pamilya, guys, no. So kasigaran diri, guys, is ang amo ang panginabuhi or panginabuhi sa mga silingan is ang pagkayod gyud, ang pagsigig balik-balik sa kahunasan para lang gyud makakuha og mga sisi para ilang ibaligya og ipalit og bugas sa ilahang pamilya, guys. So mao ni ang sitwasyon, no, sitwasyon or panginabuhi sa mo ang sa mo mga silingan diri sa Mindanao, guys, no. So magpasalamat ta kung unsa man atong naabot sa atong kinabuhi, dili ta magpalabi og pagpahitaas kung unsa man or unsa man ang imong naabot sa imong kinabuhi karon. So magpasalamat mo nga naamoy malungag nga wala mo magpaagas sa ila sa inyong singot, kay dire paagasan o sa og singot ayha sila makapalit og bugas, guys. So ang mga tao dire adili makakaon kung dili maningkamot og kalot sa yuta.